Tataw ang dakong kadaot dala sa bagyong Basyang sa pipila ka lugar sa Surigao del Sur. Ani ang report ni John D. Esteban. Hirap nga talaga yun. Hirap nga talaga. Naguba ang balay ni Glory V tungod sa pag-igo sa minahiling yuta nga dunay sagol nga dagkong bato ug troso sa barangay Sibahay, lungsod sa Nanusa, Surigao del Sur, nunot sa bagyong Basyang ngadtong Biyernes. Naanod sab sa tubig ang ilang mga gamit. Si Alma nakipuyo na lang sa silingan kay nadanyo sab sa landslide ang ilang balay. Lahat wala kaming gamit. Buti na lang, okay lang kasi nakaligtas kami. At saka ngayon wala kami pati tubig, hirap kami. Pagkain, wala kami. Pira, wala. Lahat. Tulungan niyo kami. Nagtinabangay na lang ang magsilingan sa pagtanggal sa mga troso ug bato. Dakong bahin usab sa kalsada ang natabunan sa landslide. Sarado gihapon ning bahin sa National Road paingon sa kasikbit nga lungsod sa Cortez. Sobraw sa kilometro ang giokupa sa landslide ug gara sa 2 meters ang kabaga sa yuta. Mao nga mulungtad pa daw pipila ka adlaw una kini maagian sumara sa Provincial Engineering Office. Yung nagpapahirap po sa sitwasyon namin dito, ma'am, yung makakapal na lupa galing sa bundok, saka yung mga malalaking troso. Pero handa naman kami na yung mga equipment namin para sa clearing operation. Ginagawa namin ng paraan lahat upang maabot namin yung kalapit na lugar. Monang ang ubang stranded, migasto na lang aron makasakay og pump boat agi sa dagat aron makalahos. Kana kami nagpambot. Pili bayad, mahal-mahal. 200. Mibarasab ang baga nga yuta ug dagkong troso sa mga tulay. Naguwasab ang pipila ka dike. Samtang sa Kagwait, Surigao del Sur, parayon ang pang-apod-apod ug food packs sa mga apektadong pamilya nga anaa sa sobra 2,500. Kauban si Bebot Cajes ug Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.